And alas, Gibi. Hilang mga prayo ba ni ko ninyo ni atong video karon? So, kita mo no? Na magmasam yung simento. So, kanang puti mo na siyang Sana simento. all. O kanang itong mo na siyang balas. So, inanaw na siya mga pe. Kung saan pag masa o simento. So, unan yung button, inala lang. Simple lang, mikas-mikas lang ninyo. What? So, hantod sa mamix siya. What the fuck? Kaya kita nangi hantod sa dili sa mamix para pantay yun pag labi ng butangan na siya og tubig. So, kani siya guys. Kuha na rin, hilpin na day kuha na. For the chai lang ba? Nen, tamang-tamang lang puwilag may mga trabaho na dira. So, karon humanaman to ang primero, ikaduha na po, amo na pong balihon para make sure gid nga makuha na mo, ma-mix o mayo. So, amo na pag-mix gay. So, gibutan na mo tubig. Kaya para ma-mix nga mamasa wahya para asulta. So, kuha ko baldi, wala na diharot kay listen mo kayo, musubraw tubig kay mula na siya. So, dapat, sakto lang. So, ato na ginainayan. Oh my Nanana siya sa video, guys. Wow! Ko. No? So, di lalim din nga trabaho, guys. So, inainayan to mawalan tubig. Musunog. So, muna resulta, guys. Dalapok na, high state na, na-mix na. So, ako try lagi apo ko bala di ka balor, guys. Sana Try lang. all. Experience pa. Di lalim, no? Anington yung kagmayo. What? Labi na niya mo nagtanaw sa imo. Bro, what are you talking about, man? Bita, joke lang, guys. For online ni siya. For content purpose lang ni siya. So, wala also clubs day, guys, kay lapok naman tayo kamutan. Ano na punta kayo lubogid? Arkalapokan ba? So, karon mo naman to, guys. So, ato na ipastaraw. Hello blocked. Sana So, sa'yo to na all. sa tanawon, guys. Ako siyang gitry gid kung sigid ka sayod pero nagkuhan ko labi kalisod man kayo. So, grabe gito. Tao paglibalibo lang, guys. Oo, wait ha. Di talim. So, shoutout sa mga construction worker dito. Hampi mo mga pre. Bye. So, oh. Mona bosa nam tunga para di muliho. So, balanto guys. Salamat.